Ang Caraga, Northern Mindanao ug ang rehiyon sa Davao makasinati sa mapanganuron nga kalangitan, imbanan sa katagkatag nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog tungod kana sa trough sa low pressure area kon LPA. Samtang ubang dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-um nga tunas madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga pag-ulan tungod sa localized sa thunderstorms. Kasarangan nga hangin ang magagikan sa amihanang Sidlakan ug kasarangan ang pagbalod sa kadagatan, samtang ulang nakita ang low pressure area kun LPA sa 705 kilometers sidlakang bahin sa Davao City.